Ato mo glaw di ay. Ang kuyog po ganiya. Padong sana. Iya masugot iya mama ug papa. Si pangitaon mo asa mo. Tumadto atong lalom. O tara masangit. Ang kuan. Tay, sangit ato. Ano nainit. Ah, bugsay-bugsay mo. Awa nga gilaw. Ya, wala pa mo niyo. Pagihana gid ay. Lagi nindot kayo no? Kadako kayo? Awat pa ni padong dito sa inyo. Nanguan day mo nang isda mo gikan ya? Ay nanguha og kana. Ini. Oh ya. Iwan nang kana ron. Tuwaon. Haon yo. Oh, nahagbong may isa. Buhi mo siguro ni. Dili di ay. Tay di ay. Lagi sa man nimo pagpunit dato nga kan man makatunok ko ni. Sa libot naman yan may kawit. Ah, kawitan lang. Haon na siya. Yo, ano dako suro kinig unod gid dagko man kayo. Pwede rin inani yung puti color, green. Kung nabawaan kaya lang orange. Ah, dago kayo. Pada tagtunga. Tunga na. Tunga sa dapat. Kaya sini ka try tara na. Ikaw? Kung tabang mo tag ha de. No? Kung tabang mo tag ha. Ila oras ko dito. Alas 11 o no. Mga otay gal sulod dito. Pila ka klase ka putay mo luto nang. Luto ni karundanan. Luto ni karundanan. Aku ba ni? Abar dit pero ni.